summer, syempre mag-uban kita sa Sambuan! Og atong sutaon nganong syempre Sambuan ang destinasyon nato karong summer. Doon namin maayong napilian alang kaninyo aron buksan ang mga pipila ka tinaguan ug wa pa kaayo mailhi nga mga kaanyag sa lungsod. First stop mo ang Punong Lake. Kinsay magtuo nga dunay manindot nga suba nga gamay ug matahom sa maong lungsod nga mahimo kamong musakay sa iyang floating kubo. Mag-relax samtang mosaksi sa mga manindot nga talan-awon ug mohatag og pagkaon sa mga hayop sa suba. Sa pagkakaron libre ang entrance sa lake apan kinahanglan lang musubay ka sa pila ka mga lagda. Milagrosong mga santo. Kung kinahanglan kag bag-ong kalihukan sa lungsod, tukma kaayo ang horseback riding dool sa Aguinid Falls sa Barangay Tangbo ug saksihan ang matalagsaong mga talan-awon sa ilang kabukiran samtang nagsakay ka og kabayo. Pagpulina Sambuan para iso sa katawhan. Sambuan Ako di ay si Jun T sa usa sa guide sa Aguinid Waterfalls, which is nag-promote kami karon og bag-o nga activity ang Aguinid horseback riding. Nya same time pagkahuman na mo angat na sadta together with the horse and also the guide. Nya makita nato ang overlooking sa taas, makita nato ang Tanyon Street. sa imong kasapaan. Tulo ka pantalan. Nagdugtong sa Mindanao o Kabisayan. Og syempre dili na to palabyon sa lungsod sa Sambuan nga na ilang waterfalls capital of the south ang pag-adto sa pipila nila ka mga syempre Busay. Mga 10 minutos lang nga lakaw gikan sa highway sa Barangay Bunbon nahimutang ang maanindot nga Busay nga may tulo ka bulog sa tubig nga nagtagayday gikan sa Pangpang. Mao kini usa sa kanunay bisitahon nga Busay sa mga foreigners nga moana sa lungsod diin sila makahimo sa pag-dive o tugsaw sa iyang natural falls. Ang Binalayan Hidden Falls ang ngayang i-appeal sa imong listahan kung maghisgot o waterfall chasing. Buhong sagas. Usa sa atong giadto mao ang Canday Big Falls nga nahimutang sa layong lugar, mga 20 minutos nga lakaw gikan sa drop-off sa Barangay Canyurong. Inigabot nimo dito, imong makita ang mga pangpang diin mahimo kang mo-dive ug sawon sa presko ug limpyong tubig sa ubos. Ginganan kini sa pangan sa asawa sa kanhi mayor kang Day Maribek ug usa kini sa mga lugar nga angay madiskubrihan. Ang Jawo Falls usa sa kinatasan ug labing harianong waterfalls sa lungsod sa Sambuan nga nahimutang sa Barangay Suba. Sulod sa 30 minutos nga exciting ug makalingaw nga pagsubay sa hanging bridge ug kasapaan imong madiskubrihan ang tinaguang katahom sa lugar. Ang agianan paingon sa falls usa ka maayong lugar ni adtong ganahan ug adventure tungod sa pangpang nga giporma agianan diin ang kinatumyan ani mao ang halos sa pinggatos nga metro nga gitas-on sa pangpang diin nagdagayday ang tubig na niporma sa Busay nga daog. Og mao kato ang syempre Sambuan kini si Sam Monte Carlo alang sa Mag-uban Kita.